nga kinabuhi, importante malipayon. Unsaon ng bahandi kung ikaw kay masulobon, ikaw akong Magandang umaga mga ka-Jams. Jamsay TV is here. Sorry po sa hindi tayo masyadong naka-vlog sa ating channel. Pasensya na due to COVID-19. That is responsible for the COVID-19 infection. Hindi tayo makapaggala, makapamasyal sa iba't ibang lugar. Yung mga upload ko nandito lang talaga sa bukid. Bukid is life. Kasi nga lumalaki na yung kaso ng COVID-19 at hindi tayo makapamasyal. Sa katunayan nga, nandito ako sa bukid namin. So tingnan niyo yung bukid namin, no? Pligid. So bukid is life talaga dito. So sa hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko, please click the subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa mga video ko sa susunod. Salamat nga pala kay Sir Marvin Idkela. Sir, salamat sa pagbisita mo sa akin dito. Diun sa pamay pangitaon, kontento sa kinabuhi na to nga malinawon. Diri sa kabukiran sa pagkaon kaabunda, ang material nga butang way epekto sa atuwa. Way higayon ng luha kay tugob ta sa katawa. Simple nga kinabuhi pero tinuod ang gugma sa akong paraiso. Ikaw ra ang kauban, kita ang moderno, nga magtiyayong ipaogadan. Isang simple lang, di na kinahanglan ng daghan ng pagtangan. Ang ako lang, perming malipayong makauban ka sa pagkaugmaon. Isang simple lang, di na kinahanglan ng dakong kulay-anan. Ang ako lang na naaga, akong makauban. Isang simple lang, di na kinahanglan ng daghan ng pagtangan. Hello guys! Welcome back! So naami sa Dragon Putan. Mangawat may karon. Gago! Mangawat may unod. Sa mga unod be, kaniyo. Okay. Sa may lutong-lutong ane. Habang busy sila, sasalisi tayo. Sa mangita may saka ng lutong yun. So mamili mi guys, no, sa ilotong ani. Mura mag nakasuroy sa kuan. Kani be. Ay na lang katorang tsada-tsada. Kinsay mo ulos sa ako yan. Tsada-tsada kay. Abi pa lang nga daot atong kanon. Kani ni, lutong ang tingali kayo ni. Kani lutong ang tingali kayo ni. Okay ni. Palipakita sa natong uban. Abi nag isa ra kabuk ang unod. Nga guys, so unya panay na mo arbison, magkuha lang mig isa kay amo ipaibog sa inyo ha. Kaon mi og salad. Palihog sa ako sir de. Awire sa ang cellphone. Kailangan na mo cutter. Maglisod yun mo. Wa mo cutter sa iyong view. Meanwhile, Saya nauna ni sir. So magsiklay ka ni sir nga buwan po ra. Kamay ra kayong makuha ni magasto. Yes guys, tereng. Oh pink. Usay na pula sir. Kani mga ang basiyan na kaning skilid ba?
Napoy pula ka so na pink padang ginikilid. So check color. Nice kayo. Muna ayan na dili sa ganan si ayan kay na ko ni balas. Ay, balas. Cuk balas man niya. Kanag kuan taon. Ni balas. Pero katong nagsalad ko dito, kuso kay sa kaon. Mabuto yang Labog nga kuan. Kanina na sir ba? humok ka. Ko. Nipis na yung panit ba basta lutong na. Sarap. Kedua po ay kedua na. So, ito, marang watermelon. Huwag mangga. Kabalon. Apa rin lagi pun dasar kuan gut yang nasa dul gut. Nasa sagingan ug kuan ba. Kuha lang yapon ko. Kami kayo guys, oh. Wow! Ang tanan ni katong kuan katong A few inches later. guys. Duri na siya guys. Let us break. Woo! Okay, kung naayos agi ko na ni butong. Kah. So, ito guys. Tubig. Nami na gid siya ay. Nami na gid siya ay. Pabugnaw sa nimo sir. Taod. A few moments later. So guys, finish na among fruit salad. Tulo ra ka ingredients. Watermelon na wala man lagi amang apple ani, wala na. Apple, anara apple. O dragon fruits. Hey guys, kaon sa mi guys ha. Bye bye. So mga ka-jams, nabot nga yun na mo kwaro. Butog. Nah, kaon na. Ay, mong konser. Ano? Bugnaw na ni. Bugnaw naman kung nidaan. Wala mo, bali 20 lang. A few moments later. Halo guys, nang harvest na siya guys. Harvest na si Papa, wa me nang nabang, siguro me nang ngaon. Ligtas ang may alam. Bintaha ra gini natay kuan. Tanom. Kana guwapa kay na ba? Pangin kami guys, so ikaw kami nagkaon. Wow! Hindi na dragon tutan na.
Nga ba? Na isa langanin. Ana isa katong danas tunga. Di katong nas tunga ba punuan? Ito sa nako kadto. Kuan sa nako sa kuan dokumentary. Ano lang aning gapon din ba? Na. Nanay mo ko ani ba pwede na may tanugan tingali? Kana biwara na pa. Biwara na nabitas tumoy na. Ilalim na mga pankuan. Ano na asa? Ha? Ilaw-ilaw pa kay. Naga-green pang ilalom. Kaya disod kayo. Ay pagkada itong likuwa. Silalom. Ito pa. Siya. Mukha na naman siya. Kani mo nagkakwaon niya mo. Gapumotlon. Kani, dani man siya. Dani man eh. Wala siya. Ya. May kuaan, murag lusot-lusot niya ba. Yung putlon. Ano sulod niya sa ilalom. Tugas alagingan. Pinanglan mo na ipalayos. Akong gipunot. murag di tuli na. Bata pa gituli na. Sanara guys no. Lutong na kani isa ka pao. Nanliki naman. No. Pa. Lutong na kini isaw. Liki no, kana liki pud kayo. Uber na ba? A few moments later. Hello guys. So nibalik ko no kay nabili na ang yabi. Asa ka to natagak. So si Sir Marvin to dito sa taas. Tapos nanguha sa dito sa kuan. Kiat-kiat. So karon nagbalik ko kay kuan sa nako. So guys, katong wala pa ka subscribe sa akong channel, please subscribe na mo. Naotang nakakuha mo mga indot nga idea no about sa mga dragon fruits, sa siya pagtubo, sa siya pag-harvest, sa siya pagkaon. So i-check na ako no kung naaba kong yabi dani. So wala, asa baka ha ang yabi na. Guys, dahil ako taman guys, dahil akong vlog. So sa sunod na pod nga atong pagtuban nata guys nga tagaan pa ta sa Kabaskog sa lawas Ginoo. So dahil ako taman, keep safe and keep on travel.